Apay, di na si Bibiyang amang maun. Si Bibiyagak pa'y lang. Sakto mo lagmana kita nga taltalon. Ni, apay ka sa ti pinagpapanunot mo. Kahit mo sa nga mataya ka. Dito mo lapapanan na. Naggawa mo respetum kanyang amang maun. Takay man lang rin, puro kay sermon. Papana mo na, itugtog na kayo lang. Nagpalamis ti ulaw. Aw man ni manong mo nanak. Kasapa nga rin maramang. Awan talaga di nga manong maun. Kasi din lata din, madigbaliwoy. Numadi nga sugal darami doon na, aginom. Bayan yung sunan amang, sumuti ng kasanayan nan. Supay anak, madidimawat kanyang ti kwarta. Madimot amang, ang palya. Amok, awang kwarta na dyan kahit. Nagpudot yung ulo na dirabi ay. Kas jaya amang, Woy, nabarti man dirabiin, dumawad tawa man ti kwartan. api kas din ni manong amang, di na amo ginot ti kwarta. Inruam mi kami ni Day, kakanayo mi ikan ti kwarta na. Tapos, madi na pa'y napadasan pulos na gubra. So nga di na mo kahit, no kasano kariga tagsapul ti kwarta. Mapanunot ng tumulang siguro adya amang. Kamu lang anak, magkandya mo rin ang aldawin, talo makaya kaon, makawanak ti kilubungay. Yakat ni amangon, napigsa kayo pa'y mata. Kayo pa'y nga tagtalon. Madi nga rin anak, nakapsot ti bagbagi ko. So nga gayi porsintuan na ti talo na. May tata amang, tamadi kayo mabanlog launay. Bayan niyo iporsuntuan tayo ti agtalon nun. Una anak, nalaka gaming nga kapsutoy. Uray ko mayat matubra ko na amang. Kung may saped, damay pensyon nyo ni inangon. Haji nga rin anak, ibusin na mo ni Manong ay pinsyon may. Bayan nyo lata dyan amang. Dalaki di basit nga panggastos tayo. Kaya dalatang basit nga bati ah. Uray ko binulan mo nga da sahod kon. Nagurundong ka kumamot ti kwarta mga anak, tadamasak bayam. Wan amang, ang mukha jay. Damay lata basit nga marunong ko. No dumawat ni Manong mo, madi mo kikan, tamarwa majay. Ikaklata amang. Kaysa sa kayo pwede apaan na ko ha. Haji garod ka, ikaklagarod ti panggastos nan, masapol na pailat ti umutang sa balay. Bayamon amang. Mapanunot ang tumulagi dyan nga banag. Kanong tupay, numataya kaon. Madi bagbaga amang. Napigsa kayo pa'y. Supay ah. Ay wing gaya manak, apay madi ka siya Jobram. Nyakat ni amangon. Sabado tata. Awon sarap ko. Nagkabawak sana. Sabali talaga tinumakaya. Awam mo, may tagpautang kanya ko. Uray di tindaan. Bayada mo no, kanak ti kwarta ni amang. Uray di nagutang ti kabanan, di damot ti kanay. Kaya gapit kami magkadato yun. Mabayada mo ti sudan. Awan tuloy po nagsabong. Pagala nga ta. Oy, pare, yung mala, hindi ka gininom tata. Sugarod pare, awam mo tigpautang kanya kon. Taadumot ka no ti utang kon. Nay, apay naibos na gadi kwarta mong paray? Awam pare, pinmalmalasan na tatati sugal. Ah, kasdiya paray. Awam pare, ada ti kwartam ta. Kabuludan na man, baka nagsahod kan. Siyak pa'y ti bumuludam. Nung majak agubran, ako kwarta kom. Uray mano lang pare, sublik mo lang. Sakto lang ti masapsapulak na panggastos mi paray. Pasensya kan, ako may pabulkot ninyam. Mano lang mo, nagimot kan. Padada kaming tumagaming kanyam. Uri madi ka gubra, damang titig kanyam ti kwarta. Makasao ka mo't pare, kasla ka lagi ni amang ko. Ibagbaga lang ti pudno kanyam pare. Gusto natin magbagamon. Dagarta mo magsalsal dati dagat dito yan tayaw. Awan mo't paray, apay nga damdamagam. Isaldak ko may dagami, aw mo tagpautang kanya ko. Huh! Isaldam? Asano ngay numamon namang mau? Uray na, basta, kailangan ti kwarta tata. Pasensya kan paray, awan kam mau. Sige na pare, kadwa anak, no dati mamaw. Jak kayat paray, numamon namang mong tanak. Madi na nga mamuan aji pare, basta siya bala. Ura yun, jak kayat talaga. Tagagarudon pare, aw mula sirbeng. Papanamong ngay paray,
panakagbirok pang isaldaak. Awan natin na kumpare, pati taga, isaldanan, nalulong tisugalan. Junior, daon damagag. Nyaman tidamagan yun niya. Naabakak, napudot yung ulaw. Apay nga yung salda may isang taltalon tayo. Mamadi ka nagpakada kanya. Ampay yung may dito yan ng isaldaak. Woy, invite daw eh. Apay di na si Bibi ang amang maun. Si Bibi agak pay lang. Siyak tumulagma na kita nga taltalon. Ni, apay nga kasati pinagpapanunot mo. Kahit mo siya nga mataya ka. Di tumulapapanan na. Naggawa mo respetum kanya ang amang maun. Takay man lang rin, puro kay sermon. Papa mo na, itugtog na kayo lang. Nagpalamis yung ulaw. Manong, nagtanya ka mangan. Artaw nag. Ni, amang, may ganano kayo. Manong, ni amang, marigatan ng gangas. Apay amang, ako nanu kayaw. Marigatan ng gangas, manong. Matatakin sa. Sige, di na kayo bilang, tapanag duha tulong. Amang! Amang! Amang, Oo anak. mangan ka na amang. Kanabit kayo nga pamigsa. Oo anak. Tumigsa ako. Sa kamay sa, napigsa tig agas tatan. Maglaki din, mal-stroke lang, tinapasama, kinyayo na amang. Kung na-tried ako, idagos di ospital. Kung garda anak. Magtagatan dyan ang gulpen. O anak ko matatad tilubungan. Madi bagbagata amang. Pasalamat ay kiniapo ko, madi na tayo binaybayaan. Salamat ako. Apay gamin natake kayo amang. Panggap man siguro kanimanong niya. Kung anak. Namuha kami ngayon sa salda na may isang taltalon tayo. Mamading nagpakada kanya. Saya amang. Maglagatan na ano sa'yo nang isang daan nang. Nakatungtong ko nga kung binalay, pira nga nabulot lang. Mas demot gayam amang. Binabayaan nyo kumalatan na. Si may sabi nga nagsakitan tinakam ko. Nabiyagag pa lang, isang salda di taltalo na yun. Kasano na awanak taon, baka ilako ng tuwing nga taltalo na yun. Madimot siguro amang. Makapanunot mo lang tinasya ata jay. Tapay ko mga anak. Sa makapanunot nga, nagbaliw. Amang, awan mapanpansin nyo kinimanong. Amot anak. Apay Kung manipod din inatake kayo. Hindi so nagbarbar tayo kon. Di mapampansin na di anak. Kung may sapay amang. Hindi so na makisagsugalon. Apay makitkitam. Una amang, para di na tatindaan. Tapos lagpan panunot. Kimayat ano kas jay. Tapay ko matagbaliw sunan. Una amang, baka nakapanunot din na siya aton. Kasano ay trabaho mo anak. Manual daw nga madi ka sumrikain. Nagpakada akti makadomingo nga bakasyon amang. Tamatarakan kayo. Padida ka nga tayo katin di pag-ubra anak. Uri katanda ko namang. Ito yung importante, matarakan kayo. Talumain kayo nga dagos. Nagswerte ang kanya mo. Uri ampung ka lang. Nagsayati pinagtatarakin mo kanya. Naswerte ka amang. Kasi kayo tinakampon kinyak. Inturing da ngagpepayso nga anak. Kung pinagkadaldakpay. Naganos kalaki di nga anak ko niya. Yung gaya mamang, mabaling nga ito lang kinimanong digital talon tayo. Ni, apay nga anak. Makasupay ti pakangungutan na kanya kamang. Nagdati kabingay na. Madi ang. Damo lang bingay mo diyay. Gusto ay pinagbasad ako namang. Iba yung bagayo ide. Kaya pinakadalak ti pamana nga madi mapukaw. Uy na anak. Nung magamit ko, ginggana na biyagak. Uy na anak. Gusto ka diyay. Pre, tingnan sa amin inumain. Huwag pa rin, insardeng ko pa ilaan. Kasjaya pare. Kumusta mo na amang mon? Ang balita ka, tinatake suna. Napigsamot tam pare.
Bagta may stroke lang tinapasama kanya na. Sino gurod kadwa na di balayaw? Sino timang tartara kayo? Ni ading ko pare. Ni ading mo? Dobra na di ah. Naglipay lang timay sa Domingo. Si kakumati nagtarakunan aparay. Tamading masayang di aldaw na ni ading mo. Maasya nga makita nga kasi ni amang ko pare. Tinmabainak kanya na. Apay niya pagbainan pare. Naman na ngamin yan salda kay taltalon may. So ajay, nakaungot kanyak, inatake. Ah, tati bagbaga akong kay. Nagsakit tinako mga dinaramid ko kanya na pare. Tatta na ka masapol ni among pare. Pakitam na nagbaliw kan. Makasangit akpay di tataray misuna di hospital pare. Kuna numawan suna kanyaming. Malagip ko aming inaramid ko nga nagmadis kanya na. Kuna nunja madawat ay pakawanan. Ipakitam kanya da pare na nagbaliw kan. Kung pare, mababaina mo. Talaga kasta pare. Sikat nagbasol, sikat mangrugay. Pamilyam suda. Sige pare, salamat kita pinagbagbagang kanyak. Awan na di pare, ang kakit din. Sige pare, salamat. Ding, nakaluto kan? Malipay manong. Kasjiya, siya man luto. Adagor may lutot tanga si Day na Deng. Dati manong direct manong. Niya kaya yung aluto aji amang adobo na tinula. Tinula lang na Junior. Buwan namang, tada sa bawyaw. Amang, pakawanin na kumaming nga nagbasulak kanyam. Awan na dyan Junior, lipatin tayo amin nga naman siya nga nangyarin. Mangrugi tayo tibaro nga panagbiagay. Salamat amang, salamat. Niyaga ni Junior ko niya. Manong, ito pa panong nabigat? Apana di taltalon, ng pagbit lang. Pinya ko am dyan Junior. Manipod no bigat amang. Sakti mang kuyog agi porsentuan tayong agtaltalo nun. Dito'y kalang balayan. Sige anak, sikati bahala. Apay damdamagam no dapapanak no bigat adeng. Pantay kumamatag pasyar, talo tayo da amang. Sige adeng, uri ko nabayaga ma din nakapasyaran. Pantay GSM manong, uri ko na pigsamat na amangan. Sige, tagbanding tayo mga tablaw. Una amang, tamalipatan tayo amin nga madis nga nangyari kanya tayo. Unay ni amangan, ang muna pa isarita nga bandingan.